Hi guys! Tayo, pero sige na lang kay. First time na ko siya actually. Kano dili. Asa ko? Asa ko matanap there? Here? Hi! Karon, Balik, na-awkward balik, kayo sugod. kay. Hello guys! So karon nga video ang among buhaton, wala ko kabalo, siya rin nakabalo sa siya buhaton. And gandam siya og lastiko. Pakita lastiko. Tara! Padulang lastiko. Oh, karon umbot sa unya. Wala siya idea kung sa kay. Asti ka, tinuan na lang siya kay idea. Wala. Wala ko kabalo sa buhaton ani niya. Yes! Niya si tripingan. Dili actually, kita duha. So kami duha man ang duha siya kalastiko kay kami duha mag-challenge. So kani siya ang duha. Itaod ni siya sa among mga ulo. Sige. Itaod sa among ulo. Gamay magay ni. Igo lagi siya, swear. Sa imo. Dili lagi i-try. O, dili taman sa ilong. Trial pa ni siya guys kung care. Text. Sa ilong. Bagani. Ilong ba sa ilong? Ay, wala ko ilong actually. Di man masakit Ako sa rin kong ay ilong ilong kaya sa wala ko tuwa. ilong. Padol dahil. Ana? Sa ilong ba like, here, masangko dapat siya. Dili, dili! Taas kayo kong ilong. No, dili, yan na gito yung ilong. Sa ilong. Ubos ba? Dili sa mata. Ang taas lagi kayo kong ilong. Wow, maulaw sad ko sa ilong. Here! So, ang timer, ay so, atong buhaton, ipanaog na to siya, taman dire. Paminaw! Kugalan mo ko na kong ilong. Uy, ka, oh, he's flicky. Dili, man, ayaw ka ipanaog, like here, agad ba? Mo ng challenge. Ana, oh, ana, oh. Alam mo, saan ka mag-itcha ba? Nagiragay mo ba? Ayaw ganyan na. Oh, sige. Sadayan, sadayan. Maro, man kayo ka! Kay, Sige ano. ana, ang atong buhaton is, atong ipanawag ang lastiko, taman diri sa tong liog. Pero walay gamit kuan. Like, imo ra yung face, imo ra, para maabot siya sa liog. Game? Unsa? Kanang imo siyang buhaton. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. So, kaning version daw, ang rules ani kanisya, kaning rubber band, moabot dili sa liog. Nga way gamit ang mga hands. And dapat na Like this. like that daw. So, magsugod na daw may paunahan na. Unsa may kuha na ni? Timer! Pinaunhanay. Okay. Ikaw sa una? Dungan taon sa man ni? Asidungan ta? Kita una? Oh. Okay. Siya. Timer. Starts now. Ganchi man ko. Di na mo lihok. Pwede ka magkano? Magkano? Ganchi ko ang Ew. Yabot sa mga ipon. ganchi ko di na mo lihok sa akong liog. Oh, bakit namang kainon? Nasa kong papa. Ah, perfect! Yay! Nauman ako siya. Kapanayan! Di na ano? Di na mo lihok. Pwede mo ka magkano? Sige. Pero da, ana. Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan. Ang akong ilong kayo na stuck. Ano to? Nag-struggle ka siya. So guys, disadvantage you just sa mga naay. Mana ingon nga lagi kay ilang. Down. Oh, Sharo. Oh, sige, kaya mo yan. Oh, ganina. Ganina lang ta kunin daog. Hindi man pwede. Kaya dapat ako magiging kay. Sige. Sama na. Hindi ko ganan makaon sa ko. Hindi ko ganan makaon sa. Nagkaon dyan ako siya. Lamig kay siya nga lastiko eh. Okay. Ah. Makadaot yun siya sa naon, no?
Oh, okay. Finally, for how many years? But ako jud ang daog, guys. Yay! No, mana? Ano to? Ako ang Ano daog. tawag ato nga challenge ay? Rubber band challenge. Sa ako. So, unsay yang nakaon mo to yang gi pabuhat sa ko. So, diri na ako man akong vlog. So, salamat sa inyong pagtanaw and kani si Mary Hensel Sumanda akong Follow me if get married. kakanta-kanta na sa siyang vlog. Laoy joke ra. Twitter ra Twitter. So, salamat sa inyong pagtanaw and kadus see you in the next video. Bye.